Hanggang doon. What? Ay, si katawa ma. What's up guys? This is YEL and my name is Yel and welcome to my world. So sa karon na video guys, kay nga itong pagkabuhaton kay narapod akong mystery box. Char. Atong buhaton karon kay katong tubagon ako tanan yung gipangutanan ako sa katong sa Facebook katong gimaydi og sa akong gipost. Og salamat tayo sa mga ni kuan nato ni kanang participate bisan mga kailaran akong uban nato og na-appreciate gid nako. Yani participate mo ato na sa akong gi-post. Og karon na twist ang akong pagkabuhaton karon. Kay una ko motubag kay mo sara mo kaon ko ani hanggang ni guys. Tawa. Super kuan siya. Red super spicy. Ato sa niluton. Let's go. So ready na nga itong noodles guys. Medyo hungry guro ni siya kay puwa kayo. Muna siya ang resulta. So una ko magsugod, disclaimer lang, kung tanan ako gipang istorya kay opinion rin ako. Don't get me wrong. Don't get me wrong. Una ako magsugod kay shout out ko sa tanang frontliner dira. God bless ninyo. Bitaw sugdan na nato ang atong Q&A. The first question. Una ko na tubagon kay mo kaon sa ko. Unsay English sa dukot na kanon? Unsay English sa dukot na kanon? Hello. Kamutan na sa ko. Unsay English sa dukot na kanon? Fried rice. Bukukibawasan si Rani. Next question. Una na ako tubagon. Hangoy? Ginagawa mo? Ang pangutana diri kay mga nuhanggan ni ma. Gimingaw na baka sa pinaseryoso nato sa una. Ang kanila na pinaseryoso kay kuan siya. Page sa hangyo di ba? Sa page ni namo sa una. Kuan. Katong uso pang hugot-hugot o vines. So sunod na lang kay gimingaw jud ko kay sa lingaw kito sa unang katong bising asar may abot ba. Shout out na ninyo na genre. Sunod question. Giwat. Ang giwat na question na. Hanggang doon. Ang pangutana kay kanus-an mo napansin si Denise? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は Unsay first impression ni mo niya? Kano saan mo siya napansin? Ano mo na siya? Kuan? Sa social media gid sa Facebook sa nako una nakit-an kay naay ni react sa akong post sa picture na. Naibong ko kinsa. Tas pagtan-aw na ko kay heart yang gi-react. Naibong ko kinsa mo to akong gitan-aw. Pagtan-aw na ko kay di man mi friend dia today niya. Mo to akong gi-stalk try. So pag stalk na ko kay gwapa man siya. 君の虜になってしまえばきっと Naibong ko mo to na curious ko about niya. So wala ra ko ipasagdan ra tas pag-graduate na ako, pag-grade 10 ako na kay pag-graduate sa picture na ako sa graduation na picture kaya akong gi-post sa
sa Facebook sa akong gi-profile. Tas ni-react siya. Mo to pag-react niya kay mo to akong gitry og kanang add ay akong gitry og kanang accept. Akong gitry og chatan. First impression niya kay maldita. Tas way paki. Kini halos mo reply. Kani kay seryoso gini siya dapat magtanarong tani. Hindi malamoy. What can you say sa mga taong ginalibak ka? Masulti rin ako sa mga tao na gilibak ka. Ay sila paminawa kay was laki ba kung kinsa ka, was laki ba kung unsa ka, was laki ba sa tinuod yun nimo na pagkatao. Ay lara na hibaon kung sila nakit-ay so kung gilibak ko kanila o pasag di basing nasuyar sa na rana sila nimo. Sunod question. Loh, murag mo sample di ko ni kalakiha da. Pwede na kumuhilog. Hindi na mo kuhan sa ilong. Unsay favorite nimo na dance move? Then sample. Ang paborito ginako sa karan kay nagit sa K-pop. Musayo kog hip hop, musayo kog lain na sayo pero akong paborito nagit sa K-pop. So karon kay sample ta. Ito atong isample ang atong gahi na lawas. Wala lang sounds kay para iwas copyright. 1 2 3 go. And it's the love shot. Na, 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 na. Di na ko kaya. Marata din ako yung bago. Sunod question. Kanong sa tani kay para makatubag ta sa sunod question. Ganong pislat man kag ilong. Ganong pislat ako ilong. Amot yun sa pagbuhat ni mama. Char. Karon pa ko na-inform na ginapislat yung ilong asa daw. Side view. Charot. Wako kibaw nga ng pislat yung ilong. Pislat ba di? Sunod question. Maoy na sad. So, ang sunod na question kay what's the most beautiful place you've ever been? Unsa daw na pinakanindot na lugar na ako nagtuan. Dili sa big para na ako dili big deal ang kato ako nagtuan pero feel ako kay mo to pinakanindot kay you know what guys, di ko laaggan. Kato kay naka-adtor ako dito kay tungod sa mga akong kauban sa mga barkada sa kwanto sa SMC side to sa SMC side kay ano na ako sa nakanindot niya kay pagadto na mo kay daghan na ang lingaw na mo gibuhat eh. Mo nakapanindot at lugar. Sunod question. Ako sa kanon na. Ginagawa mo. Feel ako man kay tagakaon ako sa noodles kay memes tanan ko na ako. Sunod question kay managad pa kahakag kung 1 million na imong subscribers. Impossible. Lisod ni 1 million ay. Unta. Pero lisod jud siya. Ano di mo ko managad din taon ay natawo raman ko. Kung maabot magani siya, dako na siya ni blessings ni Lord. Kuningot di pa ni ka tugi ko ning hang kayo. Ginagawa mo. Katokan ba katong bata? Sunod na question kay kinsa inspiration nimo sa pag-vlog o sa pagbuhat og mga poem or stories? So ang ako inspiration sa pag-vlog kay inspiration ako pag-vlog kay wala mo guro kay pagsugod ako vlog kay nasa kuno na maglingaw-lingaw kay laay kay istikyo mo na siya. Tungkol lang unsay nasud sa kunahon na basin guro kay girahan ko magpalipay guro ko lang tao tungod kay boring diya. Girahan ko kanang malipay balingaw pa nang uban ba magtan-aw na mo. Og sa sunod ngano unsay sa gawas sa pag-vlog kay pagbuhat og poem or stories.
akong inspiration ani kay ang akong pamilya kay di mo jud ko makabuhat og kanang peace manggod peace. Di mo jud ko makabuhat og kanang mga inani kung wala inspiration. So akong first inspiration kay akong pamilya ug akong someone. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Kay sagaran kay mubuhat ko kanang mga Tagalog ano yun na poem kay kanang mga Tagalog kay ako imong kanta ba kanang akong kung ako siya mabuutan nun mahimo na ako siya kanta mo na siya inani ang buhaton niya tas stories kay umbukan lang ko ano nakabuhat ko to buhat-buhat na stories pero wag ito ako nahuman gyud tama na episode 2 episode 1 Araran ako tama na man ako story. Wala ko gitiwas kay maguro na masa. Wala ko kita.